Ang kanong presentation niya, no? Gamay siya, pero kuan siya, parang gamay-gamay siya, pero lami siya tanawon. Gusto po, tilawan ta. Okay? Kodo. Yeah. Murag piro na pilit ang gamit. Amin ni. Limpyo po ng konmin. Ay, medyo na lamigas gamay. Kulang po sa anis, be. Anis? Kulang sa anis. Ito pa bro, dyan, tapi pares yung nailaptik, eh. Nailaptik, yan. Ay. Nailaptik, nami kayo. Hayop na ito niya. Ito ang laptik gamay. Hindi mo na naong ron. Hindi siya. Lami. May effort ka saan eh. Ate. Sakto. Gagawin niyo. Presentation ani, pwede niya 45% eh. May lamigas gamay, no? Kulang mo sa anis. Bala ka niya. Pwede ni. Para pangita sa lain no? Oh, sige. Dahil sa kila, puro sa manibiko ta na itong na gataon permintiyan eh. Gawin na rin maglibot-libot, puro sa manibiko. Pero lamig diri oh, lamig magmukbang diri. Salamat kayo tayo. Isuman. Suman dia. Kami. Selamat kita, selamat tayo. Ay, tuman yun. Pero medyo wala yung nagbasok siya ang area no eh, nagbasok. Cleanliness ani murag kuha na rin 10% karang cleanliness diri area nga pensyon. Bulag limpyo. Amen. Okay man. Kulang na sa luya. Bulag luy ang kamay. Saan nag-prepare ani diri? Pero yung presentation ano, biro ulan ni mga Limpyo man sa do. Limpyo man po. limpyo ang pagkaon pero ang yung pensyon niya diya tada pidil sa ani. Pero linis. Way nagbasok. Medyo luspad po. Niya kandila gigamit tagdos piso sa ano. Ay, mabi sa dila. Wala ra ko Wala labot sa kanila. Pwede na yung kanan niya. Ay dagdag lain mo kanang sumo nang gani puro sa man pilit kas kilao. Kasi makitag ko biga na ba pila pag tugkok mo. Salamat kayo. Kung sa nag-prepare diri, salamat kayo. Ya, diri ya. Sampay na ya. Sampay na? Lami kayo. Tarong ba? Lagi. Anak, may dapat ibutan. Sampay na dapat. Kung may dapat pagkaon sa cemetery, ano mag... Lami kini. Sampay na dito. Sampay na yun. Eh, kuwasan kutsara speakers nga kuwan dito. Kuwasan kutsara to. Oh. Ay, Brad. Ay, sorry. Ingan eh. Ingan eh. Pwede makatilaw sampay na, Brad? Dili lang kalag. Ha? Dili lang mga kalag. Abin na ng gamay ang kalag. Ya, naraya. Tilawan na mo, Brad, ha? Ilang na rona dito. Ha? Rona. Rona. Diyan ko na. Mo may dapat ani dapat kay katong ginang gapanang kita tutunulan ba? Ba kani kay kwan magini siya. Akan ni hamloy kini. Pilit mo kuto ko mga pilit. Lami. Lami ya. Lami. Dugay daw. Lami gid. Lami. Dugay pa. Isa lang, isa. Kila po siguro no. Ah, sige ba? Okay. Presentation. Limpyo mo dagan nagpadanggaan ni nga pensyon. Sakto timpla ba? Pwede ni siya 49% ni diri dapat. Nay mga hugaw-hugaw diya. Wala ban. Ay naslide bulak-bulak oh. Cleanliness 19% diya ko ni siya. Perfect na sa ko bay. Perfect ni. Di pa malain ta Brad. Okay na makam ni Brad. Okay ra. Dili lang mga kalag. Ba lami kay pagkakuan Brad. Ikaw nalutuan ni Brad. Ikaw nalutuan ni? Oh. Lami kay pag awa to tama Brad. Asa nito ka nagtrabaho karon? Ordinarya. Ha? Ordinarya. Ito. Lami gid kaya. Imbal sa mador ko nito.